gamay nga magapabilin dito sa balay sa Dios aron ingon nga saad pulong sa Ginoo ngadto kang Moses. Kauban nato ang Dios. Wala ni na karon aniya kita kay ngano man nagapabilin ta sa Ginoo. Bani karon ato isgutan nato ning grace labi na ang panahon hapit na. Kabaw mo anang grace. Kanang grace mo kana ang kaluwasan sa tao. Yadagay nito anang grace. O gani na ilang giingon amazing grace. Sa man gitawag og amazing. Talagsaon ra nga grace no kanang grasya sa Ginoo nga gibuhat sa katao talagsaon ra ginang grace gyud na. Kanang naghatag og panalangin sa katao. Nya daghang kayo nagsalig ana. Mga tao na lang naningkamot pagpangita sa tinuod nga pagabuhaton sa tao. Nga diin bisan naa ng mga ilhanan muabot bang gining mga ilhanan, di ba? Mao bisan ako gingon naa nata sa nakalampas na sa third to the last sign na kanang ikatulong nga sign nga ginuapit na mobalik. Kaya ang ikaupat kato kong gingon sa inyo ang sign sa Ginoo pagamyan yang adlaw nya under na ta sa gamay kayong adlaw bago lang Sabado karon bago lang Domingo na pud di ba? Wa ba mo nagkuan na gunahuna ba? Wala ba na ninyo gi-consider which is nga mao gyud na ang ilhanan pagbalik sa Ginoo ikaupat ng ilhanan ha. Kining earthquake in diverse places kaniadto pa man ni dawa pa ang gitawag og COVID-19. Kuyaw kay tong COVID-19 no? Nakapaundang yun sa tanan nga mga laga dito sa Ginoo nga imbes ang Ginoo naa sa templo kay kanang templo man guning na Isaya mao man atong taguanan. Sa panahon na ikagubot mao pa nagingon ni David mao na atong refuge ba atong dalampanan katabang nato kung asa ta moadto mga gitawag tag refugees. Ang mga refugees mangita gyud naglugar kung asa sila magpuyo kay ngano man nagira man silang lugar mo na nakita karon mga refugees nga nikalagyo sa kagubot ini kalibutan espiritual niya noon ang mga espirituano ang dili espirituano hindi ginakasabot ining pulong sa Ginoo. Nabisag ka ng grace ba grace nga tungod sa mga magwawali mao nang kuan ba giingon sa propesya dagay moabot nga mag-deceive nimo mangilad nimo ba nga ikaw wa ka kabalo kung na-deceive ka ula mo na magisgot ta aning about grace kanang grace of God ano sa ana nagsugod ang grace sa Ginoo kanang hantod karon ang tao amazing grace wala ang tao wala na lang naningkamot kay total grasya man ang Ginoo di ba? Ano manikamot pa man ka mo tan-aw ining pulong sa Ginoo? Ano mo confirm pa man ka? Kunya ang unang saad sulat nga giingon sa panahon ni Moses, giingnan si Moses sa Ginoo, Moses, kung dili ninyo i-confirm diha sa kasulatan kung sa naisulat, matinunglo gid mo. Mo bitaw na nga kita nag-confirm ta. Nya matod pa sa Ginoo og pag-abot ni Jesus Christ. Ningon si Jesus Christ, kamo nag-search sa pulong sa Ginoo sa scripture because kay nahibaw gyud mo na diang eternal life. Pero dili willing ha, ang tao dili willing, ayaw ko ina willing. Kung ikaw makadungog karon inang Ginoo willing man ko Lord. Ang prophecy sa Ginoo is dili willing ang tao. Mo nang mahimong abomination. Kanang mahimong di kaligutan ang mga pagpangalagad sa Ginoo kay dili willing kaniadto pa na. Mabita to ang Hudiyo ni adto sa Holocaust. Because ang ilang pagsimba is abomination. Giprapisi na nga sa Ginoo. Mo nakita karon pod mga pagsimba sa mga hintel. Mo nagingon sa Ginoo mo adto sa abomination kung dili ta mag-search. Mag-search man ang tao niya, dili ta willing. Dili ta mo confirm. Mo bitaw nang giingon ni Apostol Pablo kinsa katong dili magapadayon
sa pag-search ining nahisulat, matinunglo sila. Ya kung ikaw kutob lang ka diha, basta katong giingon niya, basta mora to akong tuan, nga ang Ginoo is grace. Abi no ang Bible, di ka makasabot ining Bible kung isa rin mong basahon. Ya kaya nagwali, kung wala na kayo ka-search, wala, abi mo, lisod man gud ning Bible sa tinuod lang. Dili ka pwede magbasa. Okay, pwede ka magbasa ng isa ka page, malipay ka, pero makalimot ka na yun. Mabito na ako sultihan mo every night di ko alas 3 palandaan, bubangon ako. Doon na may mga alas 5, mo na nga daghang kay gipasabot sa Ginoo, pero nga kinahanglan ang tao pasabton. Mo na nga ako mingon ninyo paningkamot nang doon na lang yun, gamay na lang yun kaayo nakita. Mo nang gingon mo adto sa gira, kay nga naman tanawa karon na bagong balita katong gi-order ni Duterte nga mga missile gikan sa India na ihatod na. Sa umang missile be, panglaban man na sa China. Unya, maapil ta kay naman sa Pilipinas. Sabi nyo pila ka base militar rin sa Pilipinas. Mana magsulti ko ninyo kay nagingon manggod ang prophecy atong unang panahon. Nga tong ang mga propeta, di gani na mag-prophecy nga dunay umalabot nga gira. Dili gani pandamo ng mga tao kay ang Ginoo nagsigig ingon ipadala gyud niya ang espada, kagutmanan o kasakitan. Mo na nahitabo atong una nila. O puro sila nga gitawag og naa sa kalisdanan tungod kay mga gitawag sila mga stipnik kanang gahig-liog ba di gyud mulingi sa pulong sa Ginoo, di gyud mulingi sa Ginoo nga ang Ginoo sila tao na sila Ginoo sa Ginoo kita pagha sila ang gitaga grasya sa Ginoo dili kita. Kung atong naon mag-search ta nga ang grasya day sa Ginoo para lang na sa ila. Nakita, mo nang gingon, ni-join man lang ta. Mo na ang tao gani, ingon si Apostol Pablo, ayaw mo pag high-minded. Nga kanang inyong ginahuna ba? Nga kamo na sa grasya. Manay, husgutan na ko ang grasya. Kaya nabasa na ko na ang grasya para lang sa mga remnant. Kanang nahibilin ba? Nahibilin. Ang Bible, nagisgot yun og remnant. Gitagaan tag time, ang mga tao kay kung ikaw nito nga ikaw usa ka remnant kanang mabilin sa mga gitawag og kapaitan ang tao masakit man gyud mga matay man gyud mo bitaw na kinsa may human ni Apostol Pablo kay last man si Apostol Pablo kinsa may nagpadayon og wali sa pulong sa Ginoo wala, pero ang nagbuhat og simbahan daghan nga without kanang pulong sa Ginoo. Una nga kang prophecy sa Ginoo sa huling adlaw, nahimo siyang little church, little sanctuary. Mo na daghang kayo simbahan. Pumunta na ka nganong daghang may simbahan kay gi-prophecy man pud na mahimong little church o sanctuary ang Ginoo. Mo na gagmay tapos magisgot-hisgot. Kay ngano man gi-prophecy naman na. Mo na nga karon ang grace atong hisgutan. Dunay nahitabo atong unang panahon. Sa panahon ni David, muna gingon yun dito sa panahon ni David sa 2 Samuel. Sa gingon dito sa 2 Samuel, chapter 12. Isa lang ka bersikulo akong basahon, kay kung ato ni basahon, doon namang gibuhat ni David nga nakasala siya. Grabe ang sala ni David. Pero di pasaylo gyapon siya sa Ginoo. Unya kung i-compare nato ng sala nato kay kang David, parehara. Muna kung gipasaylo si David, pasayloon punta, pero dili ta manundog sa gibuhat ni David. May lang gani si David kay gipili. Ikatulog na si David nga pinakadako nga tao dili sa Bible na isulat. Panguna si Noah, ikaduha si Moses, ikatulo si David, ikaapat si Jesus Christ. So muna ang upat ka nga mga bantugan nga nagisgot og ang Ginoo naglihok sa ila. Naglihok ba kung unsay tuyok sa Ginoo sa ilaha. Ingon pa diri sa 2 Samuel chapter 12 verse 22. Sa 21 usa ta, no? Matod pa niya din Then said his servant unto him,
What things is this that thou hast done? Thou didst fast and weep for the child while it was alive. But when the child was dead, thou didst rise and eat bread. Manay giingon ni katong pari nila nga si Nathan, pari ni David, nga nagasulti kanunay sa pulong sa Ginoo sa iya kang siya sulti sa Ginoo, sultihan yun niya si David. Sa verse 22, and he said, niingon si David, while the child was yet alive, I fasted and wept, for I said, who can tell whether God will be gracious to me, that the child may live? Nga ang anak, mabuhi, anak niya, wani permirong anak niya ni Bathsheba, kabaw mo ato si Bathsheba, ang mother ni Solomon, wani permirong anak ni Bathsheba, nga katong hinungdan nga din, naagoy asawa gud si David, nya kani si Bathsheba, asawa ni sa iyahang general, si Uriah. Pagkakita niya kay unsa man kay si David, mong gwapo kay history ni kung imo nang basahon ba. Na may rooftop si David, suri-suri siya, tanaw siya sa mga taon sa ubos. Nakita man niya si Bathsheba, naligo. Nakaklas siya, pagkakita niya gwapa, mo to gipatawagan niya, gipatulay sa iya, ha? Mo to nakasa siya. Niya gipauli lang niya si Bathsheba, uli na dito. Nakabalo siya nga kadto, yang bana si Uriah. Niya ang iyang plano, para mawala si Uriah, ang iyang general, kay naamay ito'y gira man to dito, gipaunan niya. Ipatubang yun, matod pa niya diyo. Namatod pa nga kana si Uriah, ibutang yun na sa tubangan, mag-lead siya ba. Kay kabaw yun si David, gira gud na, mamatay, o motong nahitabo, namatay si Uriah. Motong iyang gipadayon pag-asawa si Bathsheba. Unya, samtang katong nagsulti pa siya nga magira, kato si Bathsheba yung ipauli. Pero, buntis. Na pagkabuntis na tao, bata nga naay sakit, mao na siya nag-ampo. Hilak yun siya sa Ginoo, kay gusto din niya magbuhi. Anam nangari, kay naayong sunod sa ila. Hilak yun si David. Sige siya hilak, dagan kay nananaw nga mga servant sa Ginoo dito sa ilang templo, nga nagpaniid lang niya, nga naghilak siya, kay nga naman, buhi pa ang bata, pero doon ay sakit. Nga ang iya din giingon, nga nag-ampo siya sa Ginoo. Unya karon sa diha nga namatay na, nibangon hinuon siya, nikaon, suri brag, niingon ang mga sulugo niya, nga anumang hinuon nga din ikaw, patay na ang bata, wa hinuon ka nag-uol. Pero sa diha nga, nagmasak, abuhi pa ang bata, nag-uol ka hinuon, muna niyang giingon. Muna nang giingon si David, siya daw, and he said, while the child was yet alive, buhi pa, I fasted and wept, for I said, who can tell whether God will be gracious to me? Kinsa may makaingon daw, ang Ginoo maluoy niya, nga buhion niyang bata. Muna naman ko kung nasabtan sa kuha pagpangalaga sa Ginoo. Kabaol mo nga ang akong pamilya, nagkuhaan ko gusa. Mosad din, nakasabtan ako, nalipay yun ko. Gadin, kinsa may makasulti nga maluoy ang Ginoo ng bata, tawhan na, buhion pa diya. Pero kaya ang Ginoo, nahibawan niya nga wa na luoy. Wala maluoy ang Ginoo kang David, ikuha niya. Kaya naiplano ang Ginoo. Muna kung atong isgutan ng tanang history, wa na luoy ang Ginoo sa iya, dito nahibawan niya nga din, di gid siya kabaw kung kaluyan ba siya sa Ginoo, dili. Wala ginasayod nga ang Ginoo kanang gitawag og mahatag paggrasya, kanang magmaluloy kon sa iya. Wa gyud sa mo ning ipulong nga kinsa may nasayon. Who can tell? Kinsa may makaingon nga ang Ginoo maluoy nako. Nga ang Ginoo sikag balata diya nga maluoy ang Ginoo. Mo na nga ang kaluoy sa Ginoo way usa ka tawo nga mahibalo. Mo bitaw to si Kristo. Ang mga tao grace si Kristo. Kung imong basahon ning grace, kaniadto pa ni gihatag niya. Mo bitaw nang moingon ko karon kaninyo, ayaw mo kumpiyansa sa grasya. Be confident of the grace of God. Ingon nga kita nagsalig aning grasya, ayaw mo kumpiyansa.
Sinod lang kay si King Saul gipili na 40 years. Unya pagkamatay niya giingnan lang siya. Namatay siya nga unfaithful sa Ginoo. Nga sige man siya halad, sige siya daig, sige siya. Unya anong na unfaithful man gipili man gyud sa Ginoo. Walay lugar si King Saul asa gikan dili kaliwat. Kundi gipaanha lang siya diha. Unya wa pa kay story ni King Saul nga siya gipili sa Ginoo nga giingnan siya. So sa kataong overseer sa Ginoo. Kinsa man ka, niingon siya, gipaani ko diri sa Ginoo kay naisugo ang Ginoo nako. Kung sa may gisulti sa Ginoo nga ako daw mag-lead sa Israel. Muna yang gikuan dayon, dihugan dayon. Siya mo na himong lead. Nag-lead sa Israelites. Pero 40 years nya wa sila kabalo day nga diin si King Saul day namatay. Sa pinili sa Ginoo unfaithful. Mo bitaw na nga kita karon. Wa ta kabalo nga kamo unfaithful ba mo? Wa ta kabalo kung ang Ginoo naghatag ba grasya kanato mo na nga ayaw gyud kumpiyansa kay sila gani nga ila sa Ginoo kung do na pay gracious o grace sa Ginoo sa ila di sila mo adto sa ulupos. Di sila mo adto sa kapaitan ba? Bisan karon dili sila makabaton anang gira. Munang naay pulong diri pray for the peace of Israel. Muna mga Kristiyanong kita mga diri sa nasod sa Pilipinas magampo daw ta pray for the peace of Israel which is nga do na po'y pulong giingon dito nga do not free these people. Ang Israel atong yampo pero ang people ngano man dili pa ampo ingon pa ni Isaiah do not free these people because they are rebellious. Rebellious man gyud sila. Kinsa man day nga mao bitaw hinungdan nga kita giapel sa grasya. Pero dili pinaagi ni Kristo nga ang Ginoo ray naghatag og grasya. Mo na kanang confidence. Ang mga tao nga din adunay confidence nga din sila under of the grace of God, dili under of the law. Mo nang ayaw gyud mo pagsalig. Kanang na bato na nimo ang confidence nga full of conviction, certain kanang klaro, mingon ka klaro na kumaluwas, having or showing assurance and self-reliance, trustful kanang naanak yung kay pagsalig sa Ginoo nga ikaw mao bitaw nang gitudlo manggo usahib ta tinuod man gyud ang bakakod gyud ang magwawali. Padulo man kita sa gitawag og kanang abomination kanang ang mga pagsimba kaligut-gutan sa Ginoo mao bitaw nang nagtuon sa pulong sa Ginoo aron dili ta makabaton anang gipropesidaan sa Ginoo. Kaya ang Ginoo gyud nag-ingon na mingon ka dai mo increase ka kung ang Ginoo magpabunga nimo dili maka mao bitaw na ang sanga dili mamunga kung wala ang punuan. Kung wala si Kristo dili man ta mamunga. Mao bitaw na nga kinsa may makaingon nga nakay bunga. Mao bitaw na kaning grace sa Ginoo mo na atong hisgutan ayaw mo kumpiyansa. Kanang self-reliance ba? One on effort and ibality. Oh, balitis gyud sa iyang kagalingon nga din. At kaniya pangalagad mo na ni. Grasya gyud ang Ginoo daghang koy madungag kauban ako mga pastors nga. Grasya gyud ang Ginoo bisan pag makasala ka. Wa lang siya kabasa sa gingon ni Apostol Pablo sa Roma chapter 6 verse 1. Shall we continue in sin that the grace of God may abound? Mo nang giingon ni Apostol Pablo, God forbid. Palayo gyud na. Palayo na sa Ginoo, dili na ng Ginoo. Kung magsige kag padayon pagpakasala. Nya ang grasya naa lang gyapon nimo. Mo na number 1 nga wa gyud ibawat sa mga pastor ba. Wa magbiwali gyud. Ang ila basta makasulti lang pulong sa Ginoo. Mo tama gyud tong giingon nga si Solomon nga ang preacher magsuot na what is acceptable words. Kanang mga madawat nga pulong ba? Unsa mga pulong madawat? Ya basta makabaw lang kamuwali. Gani ang mga magwawali dili na mao. Kung hisgutan nato ang magwawali kinsa ang magwawali? Number 1 kanang puno sa pagtuo. Unya na mga pulong di nimo tuhuan. Magwawali na day ka. Ang magwawali ingon ni Apostol Pablo pinadala na siya. Pinadala sa Ginoo niya kung ikaw pinadala sa Ginoo as a shepherd
kanang according to the heart of God. Kung sa ang heart sa Ginoo, mao may ang heart sa Ginoo. Mao ni ang gusto sa Ginoo nga iproklamar sa mga tao. Nya kung wala, kung dili ana, nga himuon lagi si basta nagday kung nagsimba ang Ginoo, dai mo simba. Mao bitaw ning gitawag og judgment. Decision na niya kung dili mo maninood, magsige lang mo simba di maninood. Judgment. Decision na. Kung di mo maninood, ang Ginoo di mo maninood dato. Kung hindi po ka tan-awon kung maubita na ang nagkinahanglan ng sa grasya sa Ginoo may hatagan nga grasya. Mo na ang kanang gitawag og confidence, a feeling or consciousness, one's power, faith or belief that one will act in a right, proper or effective way. Mo na ang gitawag og confidence. Nagtuo siguro nga epektibo na na ilahang pagpangalagad sa Ginoo. Nga din ang Ginoo gani ang dili mo continue gani pagtuki ining pulong sa Ginoo nga unsa nay nahisulat diha. Tinunglo siya. Nya was sila kabaluan na para na ron. Mukalit lang ang gira. Kisa may nagingon nga ikaw rapturon. Nabali sa Bible rapturon kadayon mo nang mabot ang gira. Sign man gani ang Great Tribulation. Kanang gira na ito po natong una. Ang giingon niya kanang tribulation nga wa pagyod nahibaw-an sa taon sa manbe. Anang marking. Nay mga pastor nagpadala og mga gitawag og sitawag nga video ba about sa nahitabo dire. Oh, nakakuha daw sila link nga diin nagmeeting ang mga nito, no? Nagmeeting sila about sa one world order. Pero ako yung gitan-aw ba, wa sila kabalo kung kinsay maghari. Siguro sila lang na magiuban wa ni apil. O gani kung kitag China dito. Kinsa may musugot na sila'y maghari. Kinsa may musugot sila'y maghari. Sila'y maghari. Sila'y maghari. Kinsa mahimuong nilang gitawag nga giingon sa mga pastor na kaning one world order nga usa na lay modala sa kalibutan. Siyempre nagyoy presidente. Na kinsa lagi. So sa ato pa mahitabulan na kanang gusto mo hari ana kanang gusto mo tungtong anang trono matod pa sa Bible makigira gyud siya kay gusto mo bitaw na ano ang gira nganong nahitabo na kay tungod sa ilang gusto mao nang gingon ngano ang fighting war ang fighting comes because of lust ingon pa ni Santiago tungod kay naibog yun sila nga sila mo ay maghari nga wa sila kabalo nga di ay sudlan na sa espiritu ni Satanas nga which is tawago na siya Antichrist. Wag yun sila kabalo. Nga mahimo ng Antichrist. Kay kung maggira rin, mahuman gani ang gira diri, mahuman kung gira sa langit. Kay kana accuser nga sakal kanaog dito, manaog na ingon sa Revelation, musulod na siya dito so saka nitawag og hari nga din labaw sa tanan. Katong nidaog sa gira, gani kadto ganing giingon katong makakita na gani mo og usa ka leader presidente namatay, anay sakit ikamatay. Nya maayo o na daw siya sama daw siya ni Kristo na ayaw kay si Kristo ra ba namatay niya nabanhaw kini pong haria o pud aron ang tao mutuo gyud nya kung kita adunay knowledge o mo nang giingon mutuo may pulong sa Ginoo mo nang hinungdan nga di ka maapil bisag naata diri mo bitaw na ang grace sa Ginoo mo niya ato ang tan-awon ayaw gyud mo og kumpiyansa anang grace, ha? Importante, manikamot yung tabulihok ta. Muna ninyo sa Apostol Pablo, strive your own salvation. Kung doon na may nag-iskot ng mga kalawasan, doon na may nagwalig kalawasan karon. Ingnon ko lang pamudaan, strive your own. Ako gani, nag-strive man ko, wama po nag-ingon nga kamo. Di man ko kalawas ninyo. Kung di po ko maluwas, kung di ko magwali. Kaya naaman ko'y knowledge o kanang preaching, naaman ko'y gitawag o ministerial gift kanang about pastors. Ingon pa niya din sa Roma chapter 4 verse 4. Now to him that worketh is the reward, not reckon of grace, but of debt. Tanawa dili reckon. Kaniya nga nagabuhat ang ganti, ang reward, ang langit, ang kinabuhi nga walay katapusan, dili na mahitungod sa grasya, kundi mahitungod na sa utang. Kanang reward, siguro,
Kung sa may, ibutang na to, si Jesus Christ ba nakautang? Sa tao, ang tao ba nakautang sa Ginoo? Ibutang na to, duha. Kay about man utang. Kanang nagtrabaho, mo na yang gingon, nga ikaw nagtrabaho, kanang reward nimo dili na grace. Wala grace kung di ka mo trabaho. Wala kay reward kung di ka mo trabaho. Ang Ginoo po, dili mo hatag og reward kung wala ka magtrabaho, i-rewardan day ka. Mo na importante nga bebota, not reckon of grace. Dili ni mahitungod sa grace. Kaya ang grace, atong una pang panahon, matod ni Apostol Pablo, naata sa gitawag og kanang panahon sa grasya. Nata sa panahon sa grasya, di kan pa atong paghatag sa Ginoo. Tabaw mo, giyon sa paghatag sa grasya sa Ginoo sa mga tao. O naanat ta. Napil ta kay gihatag mo sa ilang grasya. Gani, little space of grace ang gihatag sa ilaha. Nyawa pa man tayo labot. Kita di gihatagan. Mo na yung gingon din kanang ang reward nga atong madawat kung naatay gibuhat. Dili na about grace, ayaw pagsalig sa grace. Pagbuhat. Kung ang Ginoo nakautang nato, nga nagbuhat ta, siyempre nag-promise ang Ginoo i-reward ka, uutang na niya, rewardan yun ka. Kaya nagbuhat man ka, kung wala ka nagbuhat, kung ikaw gusto ang reward, pagbuhat. Kaya dili na pwede nga reward lang ka, grace, because God grace. Hebrews chapter 10 verse 35. Manang ningon siya, cast not away therefore your confidence, which has a great recompense of reward. Ayaw yun na ninyo isalikway ang inyong kumpiyansa, pagsalig. Basig, baliwala ninyo pagsalig, grace. Simba lang ko, hatag ko, maudto lang ko, mag-ampo lang ko, magdaig lang ko, mag-awit lang ko. Mo na yung gingon ha, ayaw na isalikway kana imong confidence, which hath a great recompense of reward. Naanay dakong balos. Mo nang gingon kung kumpiyansa ka, trabaho agyud na. Kay utang ng reward kanang ambot pa sa bayad na sa imong hak. Or gantihan ka. Alangan katungwa ni apel gantihan dito. Mo bitaw na spiritually ni apel ta sa dagan sa lumba sa kinabuhi. Di ba? Mo man ato ang giapilan ba? Lumba sa dagan sa kinabuhi, dili sa kamatayon. Alangan na adto ka sa dalan sa kinabuhi nagdagan unya mamatay ray ka. Ingon pa ni David, sa dalan sa pagkamatarong walay kamatayon. There is no death in the path of the righteous. Kung ikaw muagi diya sa pagkamatarong, dili gyud ka mamatay, way kamatayon. Pagtanan go ka dalan. Matod pa niya, sumulod ka mo sa dalan. Kaya nga naman, adunay dalan nga sangkad. Padulong sa kamatayon, niya daghay nang agi ini, o basig isa ka. Kaya nga mo man ay mong yagian. Kanang mga Kristohano nang namatay, sa klaro lang, sa tinuod lang, wa sila kasabot. Kitang mga hintel, si Jesus Christ is light. Niya mo nang gingon ni Jesus Christ, kanang light is life. Kung ikaw wa kasabot, mo bitaw nang ningon si gingon ganito dito ni David. Kadtong nagwander sa iyang understanding, he is in the congregation of death. Patay pa siya, na siya sa grupo sa kamatayon, sa mga nangamatay. Kaya nga naman, nagwander pa ang iyang understanding. Wa pa siya kabalo. Mutuo ba ko ni pastor? Mutuo ba ko ato pastor? Mutuo ba ko ni... Wala, wa kasabot. Wa pa kabalo. Mo man gingon sa Bible. Nagwander gani na imong understanding. Tama po ito ingon ni Jesus Christ ha. Ayoko yung nagdili tama. Ang gingon ni Jesus Christ, I am the light of the world. And the light was life. And the light did not comprehend. Mo nang ang mga tao, wala kasabot. Karon, nakabasa ka na sa John chapter 1. Nga ang Ginoo gyud mismo, nya kaning light nga ako. Ibutan na to si Jesus Christ. Mga tao wala kasabot. Nya mingon gyud ka nakasabot.
Mao bitaw na karon maghisgot ta karon aning pulong niya ako yung sabton jud ingna ko Ginoo wala ko dili ko anang uban anang makasabot nakasabot gyud ko kay ngano man do nagkoy hadlo og pagsalig nimo mo tulo ka butang importante sa tuwa fear, love and faith. Anang fear is hope ha mo nang gingon hope, love and faith. But the greatest is love. The greatest is charity. Dako yun ang gugma. Mo bisan akong gingon sa inyo, gugma gyud ninyong Ginoo. Ang Ginoo ra kay tanang gyud nga gisugo diri sa Bible, ang commandment sa Ginoo nakahang sa usa lang kapulong to love the Lord. So, mo na nahang nimo. Sige tagtuon nini kay wa pa man mo nahigugma pero kini commandment nga atong gitun-an, muadto man gyapon ni sa love. Mo man ni ang kwan, the whole matter ba ang matter ining kung daw, kanang commandment is mahigugma gyud ka sa Ginoo. Kung wala kay kabalo sa pulong sa Ginoo, adi gyud ka mahigugma sa Ginoo. Mo na yang gingon. Ayaw na og kumpiyansa kanang gitawag og reward kay recompense gyud, mobalos gyud ang Ginoo. Mo bitaw na sa Hebrews chapter 11 verse 24 and 26. Sa 24 matud pa niya by faith, Moses refused to be called the son of Pharaoh's daughter. Ni-refuse siya. Mas maayo pang kay nahibaw man niya nga Hudiyo din siya, iyang gibiyaan ang pagkaanak. Kay giing naman siya ni Pharaoh nga i-reject yun ang kwan. Pagka Hudiyo nimo, ikaw mag-lead. Pero ni-refuse kay nakita man niya gisilutan mga Hudiyo. Plano po to sa Ginoo nga bubati gyud sa kanang gitawag og mo refuse because of faith. 25, choosing rather suffer affliction with the people of God. Dipili pa niya na siya mag-antos sa pagbati ingon nga katawhan sa Dios kay ang tao gyud sa Ginoo nag-antos manggod. Mo bitana ko nangalagay ka sa Ginoo kinahanglan hangtod karon mag-antos ta mo ambit ta sa suffering ni Christ. Diri pa si Kristo nagsuffer na siya about sa unsa life. Sa iyang life gi-fight siya. Ang life manggod nato diri is mamatay man lang good. Mo na siya nagsuffer gitistingan jud niya nga bisan pa sa kamatayon nagmatinud-anon siya sa iyang amahan. Sample na siya. Kung siya nag-antos, mo nang gingon kinahanglan mag-antos pud ta. Ang iyang gusto nga ipaantos sa tuwa ingon pa ni Pablo kanang mga cares of life, mga trouble diri sa kalibutan, mga pleasure, mga unsa na nga ang gusto magud sa Ginoo ingon pa ni Pablo nga kung ikaw iya na sa Ginoo, newborn ka na, new life ka, new creation, dili na ka magkinabuhi about anang gitawag og pamaagi sa kalibutan ba? Pagtrabaho lang, pero ang imong kasing-kasing ug ang imong pagtuo naara gyud sa Ginoo. Mao na gusto sa Ginoo gyud. Kanang pag-abot sa panahon sa adlaw ang giataga dili oras. Kuno say ang gugma nato sa Ginoo dili nato mapakita ba bisag gamay lang. Kuno sige kog sulti ninyo na pahinumdum kay hapit ang baya mo balik. Luoy kay nang wa pahinumdum ni. Pero kamo gipahinumduman mo, mo na pangayo sa Ginoo kay di man nato ni mahimo. Ay mga pagsulay usay ako buntag ta sa iyo paggawas na ko diya sa balay naana ko'y pagsulay pero nagpray ko sa Ginoo pagsulay na ako Ginoo pero di na ako na ikambyo mga pagsulay na mga nabugnaw ta ba mabugnaw ta usahay mubati niya tong pagkatawhanon gani yan usahay maglagot magbuol matibog ana ba daghang kayo tayo mga pagsulay sa ato mo bitaw ning ningon si Apostol Pablo dunay war sa imong kasing-kasing sa imong sulod ba sa imong kinabuhi kay ang gusto sa espiritu sa pulong sa Ginoo di nimo mabuhat kay ngano man do naman po'y balaod sa imong lawas ang gusto sa lawas nimo trabaho man suri-suri man laglag man nya ang gusto sa Ginoo is magkuan man ka puasa magmourn magganang gitawag ganang di ka mag enjoy ba. Pero kung mangalagad ka sa Ginoo kanang himuon daw na nimong morning is turned into dancing and into joy. Manang wanita diri with gladness and joy.
Nga bisan pag nagamtos ka dito, malipay gyud ka diri mo nang kinahanglan malipay ta diya sa Ginoo. Mo na yang gingon dinhi kang Moses. Sa verse 26, esteeming the reproach of Christ greater riches than the treasure in Egypt, for he had respect unto the recompense of the reward. Ang girespetuhan man gud sa Ginoo ani Moses is kanang balos ba ganti sa Ginoo. Mo na gisulat sa Hebrews, mo nang gi ilagyud niya kanang mga pasipala bahalag pasipad-an ka matod pa dili sa sulat, because of faith Moses siya ang giila kanang mga pasipala diha kang Kristo Jesus kay labaw pa ng dato o abudansya kaysa mga bahandi dito sa Egypt. Kay nga naman iyang girespetuhan ang gipromise sa Ginoo nga aday dakong balos. O na kita mga laga dito gusto. Domingo ram na, unsa may nakuha ninyo sa panahon sa Domingo, bis? Unsa may nawala sa inyo kanang naamoy trabaho gyud nga importante kayo nawala sa imo ha. Unya karon kung saan ta man kung moabot ang gira, makaya pa kana nimo? Mabuhat pa kana nimo? Tanawa gud o kanang Syria. Nagsugod sa Syria ang mga Kristiyano dito nagkalagyo na ni balik ba ba? May lang kay naa sila kwarta nga ikalagyo katong wala. May na lang kay naa sila gitawag og lugar nga kaadtuan kung kamo wala. O sunod na po sa Ukraine. O wala na yung tao sa Ukraine, tanawa ra gud ng lugar nila. Nya kung naa sila kadaghan managan. O karon sa Israel ron. Nanibat na siya, manibat. Ang di taga dito manibat, ang taga dito magpabiling kay nagsalik sa Ginoo kay people of God sila. Pero sa may naitabo, nagsige lang gyapon kadrugol. O sa kita kung may tabo ang gira diri sa Pilipinas, asa man ta? Asa mo adto? Mo bitaw na kung magtuon tas pulong sa Ginoo, tay laing kadtuan ang Ginoo ra gyud. Ang Ginoo ra gyud buto ba mo ana? Nga do na tay reward. Mo bitaw na nagtuon tag maayo yung pulong sa Ginoo. Kay matinunglo man ta kung di ta kay balo. Revelation chapter 22, ingon pa niya sa verse 12. And behold, I come quickly, and my reward is with me to give every man according as the work shall be done, shall be. Mao nang niingon siya, tanawa ninyo ako moabot, sa di madugay quickly ang gingon sa Ginoo diri. Mo bitaw nang mag-work ta quickly. Katong giingon niya sa Ezra chapter 9 verse 8, a little space of grace. Nganong little may yang giingon? Apit naman gyud siya mo balik. Gamay ra man to para sa Ginoo, gamay ra ni akong little ha. O gamay ang little ang grace ha. Gamay ra ning grasyahan ni. Space ni space. Anong gitawag mag-space? Espasyo ba? Dili lapad, dili ang misi. Kinahanglan mo sulod jud ka, makasulod ka, makaapil ka kay dili ni para sa tanan. Ano yung gingon? I come quickly and my reward is with me to give every man according to his work. As the work shall be. Kung sa iyang gibuhat. Philippians 1:6, mo na iyang gingon, being confident of these very things, that he which hath begun a good work in you will be performed it until the day of Jesus Christ. I-perform yun na, buhata, di na pwedeng wala nagbuhat. Kay grasya, di ka lang magbuhat. Disgrasya yung labas, anak. Muna ang importante nga din kita mahibaw. Kung magsugod ka, kung sa matusugdan, dili work, good works. Na may bad works, na may evil works. Good works ang iyang giingon mo na pahitao na tuon sa mga good works. Mo bitanan sa 2 Timothy chapter 3 verse 15 o sa 16 and 17. Ang scripture is given by inspiration of God na profitable, mapuslanon jud pagpanudlo sa tao that the man of God, ang tao sa Ginoo will be equipped in the good works nga siya tangkapan yun sa maayong mga buhat, good works man good ang giingon sa Ginoo, dili works lang, good works. Wag sa nang ningon si Jesus Christ pag anin siya, let your light so shine before men that they may see your good works. Mo na pahitao na to ng good works, dili lang ta mag-work lang ta.
Manisgutan nato ng good works. Kanang mga goodness sa Ginoo. Ingon pa niya din being confident. Ingon nga kamo kumpiyansa ning mga butangan kinahanglan kung magsugod mo sa good works. Kompleto ha or performs until the day of Christ. Hangtod moabot si Kristo. Dili lang magtanga lang ta diha, magsige lang kag simba. Na may guide sa Ginoo aron dili ka mabalaka ba o para karon nagsulti ko ninyo bisan nga mo sa balay moabot man gyud ang panahon nga mangundang ta. Mangundang tag simba ba mo nang wa na gyud dako nabati nga din pag-upo kanyang simbahan. Wala gyud ako na nabati. Mga pagbati man tanan gusto nato dili. Mo bitan na nga din nangalagad ko sa Ginoo na hinung ko'y butang. Mo nang giingon ni Jesus Christ kung muani mo kanako i-deny na imong kagalingon. Pasaano niyong cross musunod ta. Kaya kung wala kay mga butang dili because of Christ, makakaplag kag kinabuhi nga walay katapusan. Kung wa man ko'y balay dili, wa ko'y balay kay sa bisag unsa ako pagpaningkamot nga makabatol na kog sariling yuta wa gyud. Ngano man usahay man gud ni kan baliwala na sa akong nauna ba kani mga yuta kay ngano man sige mo kog basag Bible niya. Naarbay madunggan ako nga magunsa man ang butang kung wa kay Ginoo. Mo bitaw na nga wa na lang gyud ko'y gana, nawat ang ko gana kanang nabut pasabot ini kalibutan. Magsige na lang kog duwa kay para maintain sa akong kusog ba. Ipakita na ko nga lahi ang pagpangalagad sa Ginoo. Mga spektakol ta ba nga lahi ta ba nga nangalagad ta bahalag wa tay mga butang sa kalibutan. Wa mo tay madala. Mo nang di ta maningkamot dapat ang tao di maningkamot nga siya makabaton ri kanang mga gamit diri sa balay. Mo na giingon kung wabot man lang na ang purpose sa Ginoo aron dili ka mawala. Kaya ang buhat sa Ginoo is forever good. Kung wabot man lang galing na mao bitan na ako wala na ko nag-agad kundi ang feelings na ko Lord unsa man gyud tagaay ko materialis tagaay ko kung i-continue pa namo ni pero naman gyud ako nabasahan diri is siyempre naagay abot ang perfect kung saan dato pag perfect kundi ta magtumong ugol nga ma-perfect na baliwala na lang na sa mga Kristohano maghingpit sila magbalaan sila anang adlaw na. Kung magsige na walay adlaw nga gipunto, gikuan sa Ginoo. Gani ang adlaw sa Ginoo is at hand na ana. O bitaw na nga din kita. Kinahanglan kita knowledge. Mo na iyang gingon diri sa Ephesians. Nga matod pa niya dinib, be not overconfident that we have grace. Ayaw mo pagsobra og kanang kumpiyansa mo nga naamoy grace. Work yun ang giingon. Kaya dili ni recon of grace, but work ni. Kanang good works. Namatod pa niya kay wa man ta nasayod gud sa mga butang nga mahitabo nato. Kabalo ba mo? Kung say mahitabo nato, karon sa mahitabo ng hiingon ni Jesus Christ. Daan nagiprophecy na mismo si Jesus Christ. Sa Matthew chapter 24 verse 36, ingon pa niya, but the day and hour knoweth no man, nor angels. Mahitabo na ang pagbalik sa Ginoo. Una siya mubalik dunay great tribulation nga kanus ama na wa man kita mahibalo basta nagingon lang siya after the great tribulation sa Matthew chapter 30 o 31 o 30 or 29 24 29 and 30. After the great tribulation the Son of Man coming at the clouds. O diya na siya mugawas. Yawa man ta kabaw kanus ana magsugod ug kaning gira. Nga matod pa niya no not one nor hour nor days. Lucas chapter 21 verse 34. So the day came upon you unaware. Pasidaan yun na. Waabot nang panahuna na nga kamo di kabantay. Mao bitaw nang nagbasa ta kinahanglan magbantay ta. Pagbantay mo. Bantay mo. Ang unsa may gingon sa Ginoo kanang akato magbumbulaton sa simbahan is number 1, although nagsimba kita, nya kabalo mo simba. Usa man ato pagsimba ang Ginoo. In the spirit daw and in truth. Nya kung wa ka kabag kamaturan, kabaw ka kang simba. Unya in spirit, nya kanang spirit, usa ang spirit, pagbati man nato. Unya musimba ka wa kay pagbati. Usa may mo pagbati dire. Nga ang imong Ginoo, mao na ang imong Ginoo. Ikaw
Mutuo ka nga anak ka sa Ginoo. Kanta pa ka nga yung Ginoo naghatag gahom nimo nga mahimong anak. Unya kung wa kay pagbati ana, di gyud na mo yung pagbati, mao ba nimo pagbati nga anak gyud ka sa Ginoo? Nahuna lang nimo kay kung maging tag anak sa Ginoo naa gyud gahom tinuod. Sa unsang paagi nga ikaw nay gahom. Unsa may gahom nato nga gihatag sa Ginoo? Kanang mga armor. Mao man ay gamiton nato. Tinuod na ang gahom sa Ginoo, tinuod na ang mga armor nga isulod nato, sulubo nato. Anang pagtuo, tinuod na. Nya unsa man ang pagtuo nimo? Tinuod gani mo pagtuo. Wala yang gingon dinhi, unaware kadua, unaware ha, mubalik ang Ginoo. Sa 2 Thessalonians chapter 5 verse 2, namatod pa niya dito sa ikatulo, for yourself know perfectly as a thief na ang Ginoo mo balik sa magkawatan. Walo day mo ang kawatan. Kano sana mo ana diha. Kung mo ni tulo ka butang atong bantayanan. Why na sayod sa oras o sa adlaw. Kundi ang amahan lang gani si Jesus Christ wa na sayod. Ikadua, mga tao pagbalik ang Ginoo unaware. Unaware gyud na sila. Mo na ang magbantay gyud mo. Kita magbantay ta. Daghang may nagsulting pulong sa Ginoo, mga pulong sa Ginoo gipangwali. Pero habay nagsulting about ini, maanawir magyud ang tao. Mao bitaw na ang pagbalik sa Ginoo sama sa karaang kalibutan paglunop. Nganong gisampol to sa Ginoo kay sila, nganong walo ra may naluwas. Kay sila nangaon, nanarbaho, nagnegosyo, na nagminyo, was la kabalo nga diin. Sirado na ang arka. Ya kamu, wa mo kabalo nga din, sirado na, wala, twinkling ko panay na. Gipangilisan na sa Ginoo ang mga tao nga din, nga nahibilin, diri sa kalibutan, nga wa madani sa kalibutan, mo na gingon, kanang wala na pulyot, wala na hugawan diri sa kalibutan. Remnant sa banang grasya, sa tinuod lang. Mo na gingon ni Ezra, nga gihatag sa ila oy kining akong grasya kaning little space for the remnant. Basahon ra nato ng Ezra po. Mo na yang gingon sa Ephesians chapter 2 verse 8 ingon pa ni Pablo, for by grace are ye saved. Mo ni tuon sa mga tao, mutuo mo ini. For by grace through faith. Wala sila nagtuo ining faith. Tinuod sa grasya gipanluwas ta pero pinaagi sa pagtuo. And that not of yourselves. O dili pa ginay imong kagalingon nga nituo ka. It is the gift of God. Gasa na sa Ginoo nimo nganong nituo ka. Mo na tuoy gyud nga naa kay gasa. Talagsa ora na mo tuo mga tao mo tuo ini. Talagsa ra ng mga tao o mga pastor mo tuo sa akong gingon nga ang Kristohanon nga tinuod. Nga giingnan na katunggo ako nino nga ang tinuod Kristohanon is spiritual man. Di siya mo tuo kay Christian jud. Ang meaning sa Christian is carnal man. Carnal ba kalibutanon, ibunyagan lang ka. Di maka Muslim, Christian ka. Di ka Hudiyo, di Christian ka. Mo na gitawag og Christian kalibutanon, pero ang tinuod jud nangalagad sa Ginoo spiritual man nga nagfollow ining balaod sa Ginoo kay kini spiritual man ni. For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God. Verse 9, not of works, lest any man should boast. Dili na tungod sa imong gibuhat, basi niya manghambog ka. Abi kay reverend ka, abi kay pastor ka, nanghambog ka, save na ka. Unya ka ng mga pastor, kasagaran ng mga pastor, dili mo tuo. Di man sila mo tuo nga ang giani ni Jesus Christ, nagdala siya life. Nya, di po sila mamatana, Lord. Nga ang mga tao nga gitagaan ni mong life, mamatay ba sila? Nga unta, tubagon man ka sa Ginoo na. Nga matod pa itong panahon, si Lazaro namatay. Mo nang niingon dahil si Jesus Christ, mutuo mo na. Bisan ikaw patay, mabuhay ka, bisan ikaw buhay, dili ka mamatay. O, unsa na, mutuo ba mo na? Niingon si Jesus Christ, mutuo mo na. Hindi sila mutuo, kaya appointed lang daw. Mo bitaw itong
giingon ni David nga ang Ginoo nasa taas nagtan-aw sa mga anak sa tao. Katong nag-groan, katong naghangyo nga dili mamatay. Katong gi-appoint ngadto sa kamatayon iya nang buhian. Gigapos man ka kay appointed ka, buhian kaniya. Himuon kaniyang free. Mo man ay gingon. Gali lang say wa may pagtuo siguro way gift. Muna kani ang ato ang pagpangbuhat. Dili niya to ani. Tuwi ni nga gift na sa Ginoo kay wala tao nga mga lagad. Wa bitaw nang gamay ra ta kay talagsaon ra na. Kamo gitagaan mo gasa nga mga lagad mo. Gitagaan mo gasa nga aduna mo'y pagtuo. Muna nga tuig yun. Verse 10, for we are His workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them. Kinahanglan maglakaw gyud ta kaniya. Kay ngano man magbubuhat man ta worker. Kung unsay gibuhat ni Jesus Christ, buhat pud ta niya nga worker pod. Yak ang Kristo Jesus anang mga good works ang no na say naglag sa among grupo ba kay ang mga asawa daw wa sila kasabot. Ang asawa helper na. Dili servant, helper ba? Helper. Katabang in the good works, workmanship na sa pagpadayag sa mga blessings sa Ginoo, pagpadayag nga ikaw people of God, son of God, children of God. Mao na ang buot pasabot anang workmanship. Kanang gibuhatan si Adan og partner, helper. Dili nang helper nga mao man mubuhat sa tanan nga mga aron lang. Helper to padayag ba sa kaayo sa Ginoo ba? Pare ana ro ang akong asawa, gihatag sa Ginoo na nako. Mao nang ngayon ko sa akong asawa, gift para ba nako asawa. Gipaon ba ka o gift yun. Gift na siya sa ako. Mao ginakong gingon niya, di gina niya nakalimutan. Gift man ka sa ako man. Nga aron makalagad ko sa Ginoo nga mutabang ka nako. Sa pagpangalagad sa Ginoo dili sa pag puyo anang panimalay, dili anang kanang asawa dili na pang pamilya. Kita kanang usa gihiusa sa Ginoo para na sa bulaton sa Ginoo. Mo nang gitugutan ka magminyo ka kay aron kamo. Mo bitaw ang tinuod partner ha, dili kasal kun dili peace. Magunsa man ay imong partner gikasal mo nya dili day mo maglinaw, gi-partner day mo sa Ginoo. Wala mo gi-partner, ang gusto ko ni Pablo peace. Bisag kaysa pa imong partner, basta na peace. Kung siya gihatag sa imo, o ikaduha na, ikatulo man na, nga nakaalagad ka sa Ginoo, that is the gift of God. Kay kontra ng pirmiro nimo, niya day, wa gyud day mo nakasabot pa panglagad sa Ginoo. Kay kanira bang asawa say na panggobyerno ng daan, naanan sila gitawag og katungod, mo demanda sa ilahang bana. Pero sa Ginoo wala gyud na. Submit bisag pag-unsaon. Bisag kung sa pay mahitabo, ang gingon na sa Ginoo, submit to your husband. Mo may knowledge. Mo na ang gitawag og workmanship created in Christ Jesus into a good works ha, which God hath before ordained. Nga din mao kana ang giordin jud sa Ginoo that we should walk in them, nga kinahanglan maglakaw gyud ta anang good works. Kay gi-create ta. Wala by His grace we are saved through faith, pinaagi sa atong pagtuo. Mo nang Ephesians chapter 4 verse 7 ingon pa niya, but unto every one of us is giving grace according to the measure of the gift of Christ. Amo na ni masgutan nato ning pagtuo ha. Kanang grasya dili nato na maangkon kundi ta mo tuwa na. Unya kana atong pagtuo adunay measure. Kanang pagtuo nato gift na talagsaon lang ng tao gitagaan og gift. For example nato gasa ni sa Ginoo nga mutuo gyud ko ana kaning Bible nagtudlo day mig life. Kanang life abundantly. Kanang eternal life nga imong gidawat. Kung imo nang tuuan, rewardan ka. Kung sa may reward mo, everlasting. Kung sa may kalayan sa eternal life of everlasting. Kanang eternal life, gisulti sa Ginoo. Kanang pag-abot nimo dito, everlasting life na na. Life incorruptible.
Muna gitawag dili na mamatay. Manasugod pa karon. Sa mga pagkabot sa reward, mo bitaw nang giingon ni Jesus kay who shall endure it into the end shall be saved, mo ray mo save. Ya kung di ka kalaot tayo sa end, kay ngano man. Nakalaot tayo ka nga. Abi ni mo si Satanas, ingon pa ni Jesus Christ, ni ani daw to kill, to steal, to destroy. Aron dili ka kalahutay. Mo na giingon. But si Jesus Christ ni ani to give life and have it abundantly. Agatag siya life unya makabaton ka na madagayaon gayon. So na madagayaon. Mamatay day. Walay kamatayon muna nga ayaw gyud mo tuo nga kung mangalagad mo sa Ginoo mamatay tungod sa sakit. Una nagdaan nagiayo ta sa Ginoo, di pa pwede mangalagad ta nga masakit ta. O bitaw nung nagpasidaan si Pablo nga din kinahanglan mahimot ang takos kadaan nila to diri. Mao daw na hinungdan kamo naluya nangasakit nangamatay kay di man mo takos. Yung sa ang takos. Nako ikaw man pastor bago pa lang nako nakita ba? Yung people ko niya. Ningon siya amazing kayo kay kini yang people. O yung people yung niya to una. Nahimong pastor. Ningon siya pagkita na mo ay naminaw ra ba ko sa imong wali. Ang kulang lang kartal call. O na lang ko tubagas siya. Ano mag-kartal call mo to? Wala na may halad sa sala. Gipasaylo naman tadaan, di ba? Mabita nang giingnan ta, mag-ampo mo. Dito sa sulod sa kwarto, unya, diya sa ampo, na may gigay dito. Give us this day our daily bread, and forgive us our sin. We forgive. Aro pagani nato diri sa adlaw sa Ginoo, balaan na. Mao na mga ayot nagpasaylo, wala na altar call. Ngano mag-altar call kung nagipasaylo naman tatadandaan. Mo nang duolan na lang ang Ginoo with a pure heart. Mo na yang gingon dinhi ang grace according to the measure of grace. Mo nang nakalinlayo tong pagtuo, gasas pagtuo kay ngano man ikaw di ka mutuo sa kong gituhuan. Ako ba di mutuo sa kong gituhuan nga naa man na sa Bible, piliun day ninyo. Mo na according to the measure nagsulti na daan ang Ginoo. Namatod pa niya, but unto everyone of us is given grace. Taga-agrasya according to the measure of the gift of Christ. Sumala na sa gasa sa Ginoo nimo kung asa kutob na imong pagtuo sa grasya. James chapter 2 verse 14 and 26. What doth it profit, my brethren, though a man say, hath faith and have not works, can faith save him? O tanawa, magunsa man ang pagtuo sa usa ka tawo kung mingon siya na si pagtuo. Makaluwas pa na kung sa balay pulos anang pagtuo kung walay binuhatan. Walay binuhatan ani mo pagtuo. Mo na magbuhat jud ta verse 26. For as the body without the spirit is dead, so faith without works is dead. Kung by grace through faith, unya ka na imong faith without works, patay lagi na. Patay na imong pagtuo. Muna importante na ito pagtuo ba? Nagtuo ba mo? Atong balikon ning Ezra kanang about grace. Kanang gingon niya diri sa Ezra. Pasabton tagid mo ini kay although nabasa na nato ni pero pasabton ta mo ini. Sa chapter 9 verse 8 of 9 ingon pa niya, and now for a little space of grace hath been showed from the Lord our God to leave us a remnant to escape and to give us an heir in the holy place, that our God may lighten our eyes and give us a little reviving in our bondage. Verse 9, for we were bondmen, yet our God hath not forsaken us in our bondage, but hath extended mercy unto us in the sight of the king of Persia, to give us reviving and to set up the house of God, and to repair the desolation thereof, that give us a wall of Judah and in Jerusalem. Kani ato panigisulti ha. Sa diya nga sa panahon ni Noah, gikaluyan si Noah. Wala si Moses, na tao si Moses.
Ikabalo gyud ang Ginoo nga din makaptured sila dito sa Ehipto. Karon ikaduha na panahon ni David, na-captured na po sila dito sa Babylon. O kaning Babylon is sample yun nato ni. Kay mauni ang naitabo sa mga tao nga kahigulo ni adto sa Babylon. Pag human sa Babylon, nahuman na tanan. Iabot si Jesus. Adto na po sila kang Hitler. Grabe kay itong kinabuhi nila sa Hitler. Kang Hitler. Ano man, yung unana, imbis bitagaan sila little space of grace. Wa man sila naning kamot. Nga ang Ginoo maluoy nila. Di kaluyan ba sila samtang gikulong sila ni Hitler? Wala ay. Kung sila tao pa sa Ginoo, karon nakasurvive sila para to continue kanang tao sa Israel. Ang tuyo mong na sa Ginoo kanang yuta ra kay ang iyaha man ng yuta gyud. Nga matod pa niya, I will give you a promised land. Nya kanang land ayaw na ninyo ibaligya, ibaligya man nila. Niabot ang panahon nga lain-lain lang nagpuyo diha naghari karon gibalik na pud sa Ginoo aron to continue sa kanang prophecy sa Ginoo. Mo na yang gingon kani adto sa diha nga naa sila sa Babylonia 70 years. Nag-anto sila. Gamay-gamay lang. Dito tunguna sa Ehipto 143 years. Diya sa Babylonia 70 years. Pero grabe to ila dito sa Babylonia kay pasimbahon na sila og lain-laing Dios. Yang hari ang Dios nila mo pasimbahon din sila murag supat mahigit sa Ginoo ba nga balaod sa Ginoo nga naay magpaila Dios. Mo bitaw to hinungdan si bukod ni Sor, panalangin niya pa sa Ginoo nga maamigo ni Daniel. Unya kay gahay man gyapon gulo, gipropesiyan dayon si Daniel nga kana si bukod ni Sor gisulti na unsa nay mahitabo niya. Magkamang na siya nga mutaas ang buhok, magkaon nagsagbot at nahitabo gyud niya. Mo na nga din ang Ginoo gayud naglihok. Mo na ang ilang kagawasan ang dito sa captivity nga diin gihimo ni Cyrus. Kato si Cyrus, king of Persia, kay damgo mangguto ni King Nebuchadnezzar. Sila, ang Babylon is the great kingdom. Gold sila, ulo. Kanya, ang ikadua, katong Medo Persia, which is ang gisulat diri nga si Cyrus, nga bisag dili Hudiyo, gigamit sa Ginoo. Gingon gani diri servant of God. Si Cyrus, gigamit lang sila sa Ginoo sa pagbuntog. Lali maka ang pamaagi sa pagbuntog ng Babylon. Great good na dako kayong syudad para sa ila tong una kay pa may tao tong una. Maglisod sila og kanang bungkay. Nya gamay ra ang Persia, Medo Persia. Unya gipalibutan og koral. Unsa man nila pagsulod? Di unsa daw. Ang Ginoo naghatag sa iya og knowledge kang Cyrus. Giingnan siya dito kaya ipadanggo siya. Agi mo sa kanal, sa sapa ba. Siyempre, na may tubig diya sa Babylonia, na may sapa diya, asam din ang mugawas. Dito mo agi, wakabalot ang Babylonians. Dito, bisulong sila, bisang gamay rin sila. Pero kaya Ginoo may nagplano. Muna, ang plano sa Ginoo gituyo to nga si kay mo matoy na isulat Medo Persia ang bubuntog sa ang bubuntog na po sa Medo Persia, Greece, bubuntog sa Greece, Romano. Manong si Jesus Christ na tao na gyud sa Roma. Mo sa diya nga nabuntog sila, giingnan dayon ni Cyrus ang mga tao sa Israel nga din ang pari nila si Ezra. Nga din, panlakaw mo, uli mo dito sa inyong lugar, bangunan na inyong simbahan. Ang inyong mga katawan, giingnan dyan siya, pero ang nagsugat o Ginoo, tagaan siya. Unya, ang Ginoo nag-ingon kang Cyrus, tanang Ezra, nga matod pa niya sa verse 8, and now for a little space of grace had been showed from the Lord our God. Dito pa, naitabo ang another grace. Tingnan naman, little space of grace naman. Mo tayo ipakita. Para, matod pa niya, to live as a remnant, to escape. Remnant ng Japon. Anong mayroon ko remnant? Kanang mga remnant, magod mo na nahibilin sa mga nangalagad sa Ginoo nga wa gyud madani sa kalibutan. Remnant. Muna kanang grace abi nyo para na sa remnant. Ato ra nang isgutan ng para sa remnant. Mo nang giingon diri sa verse 9. A little extended mercy. Extended na lang mercy gihatag sa Ginoo sa mga tao katong sa diha nga nakagawa sila sa kuan, Ehipto.
Extended mercy lang to. Mayroon ka nga dako tong mercy. Sa Ginoo ang usa ka libo ka tuig na to. One day na sa Ginoo mo nang niyo siya gamay ra na. Gi-extend ko na lang mercy aron maapil ta. Extend na lang na ang mercy aron dunay muduol sa Ginoo mga hintel. O extended man gud yung mercy. Mo nang ayaw mo kumpiyansa ng grace, little space of grace. Nganong space man? Kinahanglan makasulod ka na kay gamay ra na. Gamay dili na para sa tanan. Mo na yang gingon dinhi sa Roma chapter 12 verse 3. For I am true. Ingon pa ni Pablo, for I say, through the grace given unto me, to every man that is among you, not to think of himself more highly than other things, but to think soberly, according God hath dealt to every man the measure of faith. Kung sa'y gidil sa Ginoo sa imuha, the measure of faith. Kung magwali ko diri, ako nito ko nga ang isa ka Kristohanon di mamatay, ang isa ka Kristohanon nga tiguang dili gyud mawat-ag puso, o kamo ang inyong mission sa inyong pagtuo diha na magamit. Unsa inyong pagtuo ana? Mutuo ba mo? Mutuo ba mo nga ang Kristohanon tinuod nga iya sa Ginoo nga palo kanang gitawag og the children of God, kanang ang Ginoo naghatag kanimo kagawon nga mahimo kang anak sa Ginoo niya, kanang anak sa Ginoo dili mamatay. Wag wi mo to anak kay prophecy man na daan, blind magin na sila. Mo na iyang gingon dinhi. According